Trending subong ang lalaki nga may mga atraso. Sigurado kita kung updated man ka mo. Lantawang ko dak. 5 ka mga gwapohon. Kag isa nga daw lamok-lamokon. Pero antes na to ni Chika, ang latest nga balita. Siyempre manamyawan na kita. Mga taga-dingle, may nga daw sa inyo. Tani ka mo naman ang arsa mayo ang tangan. Kag madamong salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpaday nga pagsuporta sa akon yung mga videos. Halong gid ka mo dira. Ang muna ginahambal nga. Kung ikaw tuntuhon sang isa ka gwapohon, daw hapos batunon. Pero kung ikaw tuntuhon sang itsura daw katsure, bodlay batunon, bodlay inchindikon. Gani kung ka mo ready na. Pongko plastar pamati, kay masugod kita. Sa ini nga kudak. Dahil, sigurado ka na gid sa nabatsagan nimo? Sigurado ka na gid nga siyang nobyohon nimo? Sure na gid na? Kaya daw akong nabudlayan sa sitwasyon nimo. Kailan tawa? Ikaw gwapahon. Siya daw hapuon. Kinis ka man. Puti ka man. Do kompleto sa bakuna. Pero siya lang tawa. Dawas ta subong. Wala nag-aayos ang hapo niya. Ang iban sa inyo mahambal. Di siyempre, hindi man ina sa itsura. Sa pamatasan ina iya. Yuta nyo eh. Sino naghamba nga sa pamatasan? Ang inyo gusto hambalon tungod sa kasikatan. Tungod kay kwartahan. Amo inang rason. Ganit tayo no bidyang habol ni mo sa iya. Ang burial benefits, SSS kag GSIS, pag-skwela. Kay sobra pa nang makuha ni mo ya. Prangkahan na niya istorya dahi. Anong nanamian mo sa iya? Mabuot siya? Itsyos ina iya. Loving, caring. Do ka bahol-bahol bala. Bes kanda ko pa na siya dahi kargada. Pero kung daw lamok siya. Lembot sa imo iya. Sigihon mo gid. Tungod sang kwarta. Wala man talaga panghikay. Wala man. Kasi base siguro, may nanamian gid man sa iya. Gani kung kamo nanamian, comment. Comment nga mapalaplap kamo sa iya, butangi sang address. Kay padalaan ta kamo sang staff sang mental para ipakuha kamo. Imagine nyo lang. Madulong. Ready ka na maglabing-labing. Nag-uba ka. May silhouette. Nami lawas, tibsol-tibsol. Kinis, maputi, gwapa. Pagkita mo sa iya, pagtulok sa dalom, ang iyang turi daw dila sang pawikan. Ti manamitan ka. Pagtulok sa babaw, ang iyang itsura daw bukaw-bukaw. Ti manamian ka. Kaya pag hinahulat mo dahil, paggalagan na. No face, no name, no number. Your love is like a thunder. I'm dancing on a fire.